Pailob lang sa mga tao nga nakaminos sa imuha ug sa mga tao nga naga-underestimate sa imuhang abilidad. Kay bisan unsa pa man nimo kahawd sa usa ka butang o bisan unsa pa man kamaayo ang imong mga plano, dili gihapon na sila mutuo ug mobilib sa imuha tungod kay wala sila'y salig nimo. Kay lagi ultimo ra ka ug ubos ra kaayo ka sa ilang pagtan-aw. Pero bisan ingon ana pa man ang imong sitwasyon, padayon lang. Padayon sa imong pagpaningkamot hangtod maabot nimo ang imong mga pangandoy. Himua silang inspirasyon sa imong pagpaningkamot. Kay kung buot subayon, ang pinakamaayong balos sa mga taong nagdaog-daog sa imuha, mao ang pag-asenso. Kay kung muasenso na gani ka, dili na kinahanglan pang daghang istorya. Mao nay giingon nga ang pinakamaayong revenge is success.